Mga sityo sa pipila ka mga barangay sa Dakban Talisay nagiyahay og bantay sa entrada silang tagsatagsa ka mga lugar. Kabahin kini gihapon sa pagdepensa sa COVID-19. Adunay live update si Lian Singkulan. Lian. Bob, nagsugod lang unta sa usa ka barangay ang pagbantay sa ilang entrada ug karon daghang mga sitio ug mga purok na ang misunod niini. Nagtinabangay karon ang mga molupyo sa nagkalain-laing dapit sa dakbayan sa pagbantay sa mga entrada sa ilang lugar. Gani sa social media post sa Talisay City PIO, ilang gipakita ang mga purok og sitio nga mihimo na niini. Sagad sa mga entrada, gibutangan gyud nila og ali nga may signage usab sama sa no face mask ug no ECQ pass, no entry. Ang uban kinahanglan usab nga mag-alcohol sa dili pa mosulod. Usa sa among mga bisita kaganiha, ang purok 1 sa Barangay Bulacau sa Maong Dakbayan. Matud pa nga 24 oras nga gibantayan sa mga residente ang ilang entrada ug magpuli-puli matag 8 ka oras. Kaganiha, may 3 ka mga volunteer ang nagbantay sa entrada. Usa sa ilang gibantayan mao ang mga manood sa ilang lugar nga wala dito magpuyo. Volunteer na tayo ani ma'am kay agang di mo mutabag barangay nga matabang sa gobyerno kay aron di man ta madali ning dito manabang. Matud sa mayor, nakadayig siya sa gihimo sa mga tao sa nagkalain-laing barangay. I told the barangay captains that we need your help because the city government can only do so much. When it comes to inside the sitios, within the barangays and barangay roads, we need the help of the citizens. That's why nagpasalamat ko sa ubay-ubay na to mga konstituente diri sa Talisay who have done their part. Apan pahimangno sa mayor sa mga nagbantay sa entrada nga mag-amping usab sa ilang kaugalingon. Bob, samtang kanunay pahimangno sa mga volunteers na di gayud kalimtan ang mga safety measures. Kini mao ang pagsulob sa mga face mask o mga face shields o pagpatuman usab sa social distancing. Bob? Thank you so much sa Lian Singkulan sa imong live report.